Hunyo 22, 2025. Pagbasa gikan sa santos nga ebanghelyo sumala ni San Lucas. Sa pagkasayod sa mga tao niini, minunot sila kaniya. Giabi-abi sila ni Jesus ug gisultihan mahitungod sa gingharian sa Dios ug giayo niya ang mga masakiton. Sa pagkasalop na sa adlaw, nanuol kang Jesus ang napulog duha ka tinun-an ug miingon, paadtua ang mga tao sa kasikbit nga mga balangay ug kaumahan aron mangitag pagkaon ug abutanan kay hilit kining dapita. Apan miingon sa Jesus kanila, kamo ang maghatag kanilag pagkaon. Sila mitubag, 5 ra ka pan ug 2 ka isda ang ania kanamo. Buot ka ba nga manlakaw kami ug mamalit og pagkaon alang niining mga tawhana? Didto may mga 5,000 ka tawo. Unya miingon sa Jesus sa iyang mga tinun-an, palingkura ang mga tawo ug papundo ka sa tinagkalim-an. Gituman kini sa mga tinun-an ug gipalingkod silang tanan. Mikuha si Jesus sa 5 ka pan ug sa 2 ka isda, ug miyahat siya sa langit ug nagpasalamat sa Dios. Unya, gipikas-pikas niya ang pan ug gihatag niya kini sa mga tinun-an aron ilang idulot sa mga tao. Nangaon ug nangabusog silang tanan, ug human niini nakahipos ang mga tinun-an ug napulog 2 ka bukag nga salin sa mga tao. Ang ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ko ikaw, O Kristo.